Dakil. Hala, di na maaklon. Hala ka. Wala namang nga ginamit ay. Afani Okoy. Ano tinagtilangin? Pati nagjay. Ano tinagtilangin? 1, 2. Ning, di mo ko check ko. Ay, okay balaw. Aglotlo to ni nanay ti. Oko. Kumpansi. Ha? Kumpansi. Kumpansit. Hindi na mo gluto. Mayat. Ay, nga, buto madeng. Dako talaga dito. Ay, ala. Halo! Kalan jiratag. Kalan jiratag. Ay, mak ko sa. Kapan? Ay, Ano na nak? ay. Halo! Oh. Nay, matid nagkamarya. Nay, naging latag. Ay, naging latag daw. Oh. Sarap. Opo. Sino daw tayo na wifi at atay? Tak. Alaw. Alaw. Kaya latag ay. Ay, ati nga, itaka kaninyon na Katig sangin nakapiti pa. Signal. Magkabuhay ka tayo nyo, tayo nga bibuhay na. Tukil. Tukol. Awan na pa nagisangon to. Itong kalisango. Ay. Magtututupit ito. Ay. Ito dati kibeng. Ati nga. Dako da jabi. Ito da. Awon pa. Ati. Hindi mo sa tukol na. Tukil. Oh, tukol. Damdama. Video lang atin eh. Am-amaw. Higto-higto. Ning. Ay, may kaya unta naman tayo ti Te. karne. Ay. Ano? Ay. Si Kamay. Susok. Susok. Sabungalay. Susok. Tinwang. Hey. Ning. Ay, ingay. Kami aga lang. Najay. Kami ni susok. Ay. Susok. Ay. Najay. Ajin. Dakil. Hala, di na maaklon. Hala ka. Ano mang nga ginamit ay? Ano yung adilakit? Ano mang nga ay? Pababae mo. Jay. Ilasin mo. Ilasin mo. Ay! Ilasin ko. Ilasin mo. Gilatag nyo na pa. Delete. I-delete mo. Gilatag na. Ay! Latig na eh. Latig na. Happy gamay. Ano yung sansa na yung gaminin? Kakawanin mo. Oh, ano na namin di kabal yung tukturong. Ay! Ang pusa. Awa. Yan, Jine. Ano Maria? Jay. Dan. Atang. Latang. Luang. Ay! Sagay-sagay. Ay! Kay-kay. Kay-kay. Sagay-sagay ti ata. Ay! Sagay-sagay ti bu. Ay, nautik. Nanay. Ada tagi padala iti ay ayam ka no. Kaya sponsor day jay. Kit mamon to no sinot agi sponsor. Tunoy ayamin ta day jay. Mem imagine na kanot itsura ta nga makikigtuter.
Niya maayag to eh. Taga Adaji Cavite. Sana o. Pau iti ay ayam. Alam ko ba nga ayaw ma? Anapay. Anapay! Tira si Buto. Awan na ibagamot eh. Tira ko nga ang. Ang pera na eh. Tira. Pera kano pa ne, dajay sponsor, ikanyo kano pera na ni nanay. 20 pesos? Uy, 20K. Uy, 20K. Ay, 20k nagaduwa. Nagaduwit. Kaya tagawit 20,000 mate. 20k. 20 pesos. 20 pesos. Oh, 20 pesos. Magligatang kay 5 view boy. Ay, Oh, payubyo pa. 5 view ko nga pa. Nga? Natag. Payubyo tilate. Ay na, Ay, nagkalsi Buto. Ay, nagkalsi. Ay, pakawanin. nalas na talaga. Lang nga na. Tatag lata. Ni, butseng. Nagadot kayo, dananay ni. Marami pa Adya pa. Ang dami pa pa yung okay. Ay! Ang dami pa yung Ang Tagalog ka. Dami. Ang Tagalog ka. Madami pang. Madami pang ay, uto. Ay! Adya Latag nga, susa. Lata. Ay! Ala, adya doon nga tao. Latag. Ala, lating ko na yun. Ala. Ay, Sartarimaan. kahoy. Kahoy. Panggatong ni nanay. Panggatong ng dalikana. Panggatong sa kanyang kalan. Ewan ko ba kung bakit nagluluto si nanay dyan sa kanyang kalan at mayroon naman siyang double burner. Mayroon naman siyang Abot. Nagugulat ako eh. Tagalog tayo ngayon. Bawal mag-Ilocano. Kilik-kilikin tayo Ay, tikwa. kilikili si Buto. Ilocano. So dapat Tagalog tayo ngayon. Di ba? Manong. Kilik-kiliking Uy, ka. yung Nag-Ilocano ka. Dapat Tagalog. Yeah. Ano yung niluluto mo, nanay? Sabungan. Ilocano man eh. Kilik-kik man eh. Tagalog si sabungan na yan, okay? Ay! Puso ng saging. Puso ng saging. Mm-mm. Ay, wag. Puso ng saging. Tagalog. Tukoy. Ay! Bawal at Ilocano. Hindi ako marunong magtagalog. Kilik-kilikin iti ko. Kilik si Buto. Kilik-kilikin tag Ilocano. Ang sarap ng niluluto ni nanay. Wala, dumpitin. Man nagapitak kami. Pakalan di man nagapit. Nang katakay. Ay, Allah. Di ba't kita ka raw? Amang. Kasi dyan magkitong ko na bigay, nagkakaong mga kabalyaw. Nagkakaong mga kabalyaw. Ay, hanap ko sa. Ay! Ay, dag reaction video to ng bigat. Isuti ko na da. Ay, ito ng bigat. Ang ganyan, pagpakit nga nagkakauna, hindi ka no? Nagado nga kwada. Giling-gilingin da. Ay, Ngil-ngilinin. giling-gilingin da nga kwa. Nga. Nagkakauna. Lagi tayo buto. Ay, tayo natin buto. Ay, Jai. Jai kumakalun. makatayak to nga to dato yung takke. Ay, Kimbutaw. buto di kabalyaw. Matayag ta. Takay. Nangadin. Takay. Jai kumakalun. Mula mula katambag. Ay, mula katambag niya yung mga takke. Takay ka na sila tutun ni nanay. Takay ka na ni guys. Kitain nyo ni. Ay na, sambal. Ano yung nanay? Takke. Ay. Sorry. Pepe! Makna di kabalyaw. Ay. Ah. Kita man ilan na nagsutya ba ito buto. Ay, nagsutya. Ang salawan ta. Nagsutya na eh. Man nagapitak, man nagtumit kami. Magnunarot sa umit mga taong kaila. Nagrubrob na gamay. Malig mo padarangan ko yung pamag.
Ako mo. Awante. Makusog natin buto. Ay. Dabutom? Boy. Buto tinwa. Yahay. Buto ti kabayaw. Ay, pusa. Nuwang. Tinwa. Ay, kabalyaw. Ay. Ay. Laka. Daw. Tugaw po turaw. Ala, ina. Madi ajay. Lakis. Sad. Tugaw po sa turaw. Ay. Dapat no ata man ti may silulon ni sumanggang kanayon nga taan. Tugaw man ay. Oh! Oh, kininayo kabalyaw. Nay, kada tuloy ko nila. Kaunti mantika. Nagastad. Nay. Ay, hello. Kami. Iya, sige ko ngamin anay. Kasta na eh. Kanutom mo ti ukoy ya. Aray, naputok. Abi nga melangan nila paspas tilatig na ata. Ay. Anong pilas-pas ni pindong? Jay. Ato yung latag ko. Ay, pinagsakit. Ha? Naluto. Nalutaw? Jay. Ah, Jay. sumbuta. Ay, sumbuta. Sungod mo di imang. Sa imam. Sungod mo Jay. Ato imam. Ay. Hindi ka baluta? Ay. Ni Paco. Pakaw. Ay, ma. Dundon. Kuyang. Nagiinom dati kwa. Kirhor. Maday. Eh. Ah. Ay, takibusang. Ara. Ay, ara. Ay, wachi, wachi. Kadadak kalukon ta ko. Jay. Ako ni. Ano ata? Kaunti dugo-duguan. Ay, Mantika. okay ka na. Hindi mo kaya lana. Ang mula na. Nagluto ka lana. Pag-freedom lana. Maya. Adi ka ta nagprituan tuyo. Anong kataranan na ta Lagi ukoy. masin mo yan. Ay nang. Agad tutuyo. Si Dain mo kwan ah. Nawan gayahan ka pa nakaluto si Dain yun eh. Darsin yung luto. Dito Nak! Nak si makapangala. Dain! Ay, madipay na eh. Ay. Ay, itong ading-ading. Ano, may ay, ading. Ay, Ang gadoy. Ay, abag niyo. bungog. Ay, Atan niyo. nuwang, pusa. Ano atan niyo? Atan niyo. Nasulikin. Ata, ata. Nasulikan niyo. Ay, ata mo kaming mga buok. Buok din yun. Ay, kay kubuto. Ay, lapid mo. Iksurod Ay, na! itong ulo tilatid ko. Ako, Alpasin, alpasin. mga kakababayan. Ay, May bagong silang. ang nabububong ko. Ay, I-massage ko ni nanay ni kitain niya niyo. Oh. May bago ng buhay. Ay, buto natin. Buto nanay. Buto dati utong. Lapit ko. Mm. Kadadak ko lang na. Alis ko maluto. Ay, Ag surong-surong. Ay, babay ka nanay. agad sir ka. Ay, agad sir ka. Baba. Agad serte. Buto. Ay, Ay, agad serte. buto. Ay. Ay, kasi mujol. Akin mo, Jod. Mujol ni Kabalyaw. Ay, Sino ka ba yun? ay, Nuwang. ni Alom. Bye-bye. Bye-bye. Mua, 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 mua. Mo. Chuk, Ay, chuk. chuk. Iti ano yun? Chu. Chuk, chuk. Madi ah. Madi ah. Ulit. Ulit. Madi kagdal sila. 1, 2, 3. Bye-bye. Bye-bye. Chuk, chuk. Ni ang kagdal din. Madi ma. Ni, madi ah. 1, 2, 3. Bye-bye. Bye-bye. Mua, mua, Mo, mua. mo. Chuk, chuk, chuk. Chuk, chuk. Naksiting! Ito. Ah. Presidente. Bulpen! Presidente nga nakatayumot na. Bulpen, presidente! Ay, apo. Ah, diyan ka muna na. Kumain. Pain. Presidente. Madi, nagsasato ikaw. Mua, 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 mua. Mua. Nagabalik din ba lang takwa?
Balik din dati ko. Ay, Latik. lapit ko. Mm-mm. Alam, magiging naluto ilan eh. O mantika na. Nagapag ka na talaga. Kinan ko, Jay. Kinakuman di takim. Kinan mo di takek. Pakawanim apo. Hindi ba tek kinangatak kinata sa Mua. naglaka nga maawan ti Tek. buto dito yun eh. Ay, mantika na. Nunay, sige, nagbabay ka na eh. Mama. Mua, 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 mua. mua, mua. Chuk, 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 chuk. Chuk, chuk. Hindi, mati ah. Agoy-goyan mo, ti kabalyo. Oh, da kayo nga kalaban. Ba tayo mga kalaban? Oh! Kayo o kininayaw. O kininayaw. O kininayaw. Ano?